Gikumpirma sa mga meat vendors sa New Agdao Public Market sa Davao City nga nagmahal ang presyo sa karneng baboy tungod nihit ang supply niini samtang nagkaduol ang bulan sa Disyembre. Sumala pa ni Linda, usa sa mga meat vendors sa maong merkado publiko atol sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao, nga giabisuhan matud pa sila sa mga piggery farm nga gagmay pa ang baboy ug menos ang supply ning kasamtangan. Dugang pa sa negosyante nga lakip sab nga hinungdan ang padayong hulga sa African swine fever ug ang kompetisyon sa ubang lugar sama sa Visayas ug Luzon. Sa pagkakaroon ang presyo sa perna anaa sa 320 pesos matag kilo, tiil 280 pesos matag kilo, special cut ribs 320 pesos matag kilo, regular cut nga sa 280 pesos matag kilo, giniling ug pork chop sa 320 pesos matag kilo. Una sab nga nasubay sa GMA Super Radio Davao sa ubang merkado publiko sa syudad ug namatikdan ang pagmahal sa karneng baboy ug manok karong nagkaduol ang holiday season.